So madung adlaw ni jung tanan lain na pang adlaw no. Musta man mo diha? Muduon ko karon sa family house kay maghatad ko konsumo ni Maribel sila nga buntas na to sila dito. Istorya ba lamang. Di man to sila mabuntas sinon pero ako may gisugo ni Ate Alex kay nagpadaza konsumo bang Aliana. Maghatad po ko ang share kung mother o father. Ja, ako naligo kay gitugnaw ko, diyan ako maligong mga palis tas undoy nalibang pa man. Aga mo sabot mo sa Zoom ja dugay na pud minamata. Gabi ara kasaga magud pug uwan ja mukilat makurat mo wait ra ng tuog ba. Dili ka kadlawon murag anak na maglamig ang tuog mo ni watan uy. Hala size naman di ay. Yan mo nang alas 6 na jud makabakod. Nag-walking na gani ko, gikan ako nag-walking. Kay ginagmayra baro maintan pud balami mo kuning init sa adlaw kanang sa Diyos buntag. Eh napatay vitamin D nga makuha. Nilay ko gamay, pero umipos na nay. Uy, ang anak, uy. Blooming. Nga napos na nay ba? Pagkapahan kaya ito ng laing tawa at pabanginahan. Guwapa po tayo nag-abot ba? Umipos nanay nga. Wapa, may dahang umipos nanay mag-uw na ba? Yung magpaludza-ludza ta. Mag-uw manas nanay. May managa, magkaludza man kaday. Oh. Eh, nga nakaglibang di ay? Maadyo man itong inigabot na to. Maadyo po baga to ang pamarog ba? Ang kilay, dali na na drawingan kaya na may linya gamay. Gistop, maninamog among sesyon dani kay bawal man na just burus. Oo nga, undang sa ta. Undang sa tanang mga pa-beauty treatment. Salamat to sponsored to si Johnny MJ5 Misael 5 MJ Aesthetics sa Talibon ug sa Gindulman. Makaingan-ingan na resultag na ay mo kuha natong model kay para na kay ug gastusan gali na kwarta ani si Sari na si Jack kay mabuhi ra man kumugawas ug nga na rehang kurma anad naman ko na hang naw nga nga nagazin sa ang mauna gazid ni pero na mga sponsors nga na syempre opportunity man nato makatilaw tag libre. Syempre kuan man pud hama pangikuan ang serbisyo ug unsa pay ang experience i-share na nga na di murag baylo raw serbisyo ba mao na nga stop sa lagi kay delikado mo pud ugat ang pagsun di pag kuoy di pa na i-risk og kinabuhi sang bata. Salamat sa mga namalit sa tang perfume si Ondoy na tig-prepare na yung mga tindam wa na mo kakita na nga nag kuling-kuling nga na sa mga kape agatang kape wa na gating slimming na hurot kay pila ra man to ka buok unsa na pa insulin gamay daghan patay original ug may choco nga kuan kape. Doy ang dadagang sa kapasyon doy nagbaon mo kog pasyon gahapon nila Mama Julie adit og hapon desang adlaw. Duha ka buki ka ni mo duha man ni. Isa ra na. Kay mo na pug kong ilaro ni mo na putong ikaon. Abi to ang cord palihog sang bibo be kay magdakong charger dito ila nanay kay. Why mga charger dito kay cellphone ni imidid to imilita iPhone man li may magka sinabot og charger. Pareho ko de, gawin ka nagwapuhang laki sang kinabuhi. Sige, kalibang. Mo naman kaglibang, libang na pod. Kalibang man, gumayon kag pinakagwapo, bisag di. Gwapo, madya ka doy. Sa una kang inag amo, katong na ay, di man sa ingon nga amo, ito amo, dyan mong naong. Haris ang inag amo kay, grabing lapuka, mapulit-bulit-bulit, ag naong sa lapok, pati gajang mga dani, makalapok-lapok. Trail lapod ko, may ana. Mag-trail nga nanatay anak, maglisod na ka, kay, ang mag-ibang pasagdan. Oh, gahuang kuan rack space pa ni. Ang gaasa magimong kuan. Cord. Cord mo. Kasi sa ka power bank. Ay, pambot ka to. Butang sang bagdi. Dihang baon guys sa kaabuo. Dark space man na, paspas mo po na mo charge. Di hinay na sa iyo. Tagay pagmas be, magmas ko kay ag-abo. Jacket ah. Abo-gabo. Jacket. Di ko na jacket ah. Kato lang hang. Oh, hinog nagmangga ho na ni ha. Imang gahagya po niyang baon mo. Ano halaman tanan. Siyempre, amo man eh. Aho man eh, be, palit og imo. Kwenta. Nani mo kwarta, ambitong kwarta dito ud. Kanyata niya nanay ito. Kalimutan ko kwarta mo ba to itojo na to diyan mo, nano yung makalitan. Ko sa Dito yawi. sudlanan palihog. Ko sa yawi. Sa mayawi ha. Yawi sabay. Kana mo naghangkord. Mo rin na. Baylo ta. Pugoy, dali pugoy kay maghukot ah. Pugoy. Maghukot ah. Kuan ra laman si nanay ra lamay papalito na sa isang mga needs. Kay muangay mapunas nanay mo surog merkado. Sa mo kadoy oy.
Mo nga. Ato na ramang agang yatag ni Jang. Kuan ra. Kanang kwarta ra ano si Jaray mamalit. Kay basi na day gustong paliton. Nanad man dyan na si Jag mamalingki sa merkado. Katong nauli na, di na dyan mamalingki. Kaya kami naman dyan, mura bitaw Jag laadyan. Gusto ko si Jag musuroy. Naanad tag suroy dyan, mukha litragwal. Karon si Jaray mamalingki. Kaya parang malingaw po si Jag. Wa naman pa'y kuan dari, wa naman pa'y mga COVID cases. Nga nandyan, wa na pa'y daghang tao dari. Kaya namalik na po sila syudad. Maraming balik na bitaw normal sa una nga. Kami ra mga taga-diri mo na dari. Sa una man good, katong pagkuan sa COVID. Dagkagtao dari kay nang uli halos atos nila manang hadlok pag kamusuroy kay sige po sila suroy-suroy dari marabag na naghagtao dari pero karon ning balik na sa normal so drama niya tong sobre nagani sobre kay hinatag man ni katong dito ko Sibilya isudlan man ni na Sulusit na. ay hatag yapon ning nanay ya mapika maali kay ako may madali-dalig sugong mamaali dari kay Aliana mga kuang Aliana pod mga panginahanglan ayan na kananay po ning uban bisagan sa nakalisod di jud rason nga di tamo tabang sa tong ginikanan ug naatay pagmamahal bisan og ginagmay ra gud unsa extra nga na bisan sinig basura ning kuan ano ito gula ito nagpudyo din ning kuan daghang mga card kay si Jame nagkubutan ni pitaka kasaligan na bansa kay di ni para hubog. Siya nagkabot sa among pitaka kay ngalimtanon ko kay kung magkabot dana mag-away rami kay makalimot mo ko asa na mabutang. Malugabaw ka. Mo lagi mo nang ikor kabot na doy kay sukad lang na buntis ko ni ngalimtanon ko. Basi gagahang mga DHA level ning lower down kay gikuha sa tang anak. Sira na kay madto na taray to na in. Sorry. See you mother and father. Ay nazagzag magsud ang bag. Magduda na yung bag kay magduda akong tissue, magduda ako sa mga vitamins. Dapo ko kamera, tripod. Uy, haragang tripod. Uy, nawa, lagi dari. Goy is in the pala. Wala na nakalimot ko asa ragang tripod nga hamday gigamit ka nag-vlog banday ko nabuang nagasit haladi, nadahot na jagang brinsils. Ano naman? Sigo pang ito ng tripod sang bag. Aw man gigamit. Basin nibalin sa bata. Bright na ang bata. Basin. Bright sa Right sa kabuang. Bright sa academics. Kadami. Kuno? The athletic. Sa kay mang lipstick ko. Athletic ka adyo, no? Ohon, grasya sa Ginoo oray mag Paboxing atag na ugon sa man. Deserve na to. Muhayat rag 5'6" me boxidor. Ug muhayat na og 6'5", 6'11" PBA or NBA player. Da ang ka-bright naman nimo. Nainam ni lipstick ka ni. Kamo sa mo English. Wa na angay sang naong angay ranig nay. Sa katanggut-ang pinalamdag. Basta hindi din natin bata nga PBA or soccer player ba? Nga sikat. Nag-lipstick ko. Kuan. Arang ito mo maghang na lipstick ka ng dark Yes, ba? Way angay Askal, mara ko na Askal. match. O dadaring bag di palihog. AFC Alicia Football Club. Bye guys! See you later at home! Hello Ate Bing and Lance. Ang gisuot tagi mong sinilas nagihatag na mo dyan paborito na ang sinilas suot-suot na lami ka adyo, komportable ka adyo. Mga katang tinang ang silubaran sa tabat ng paracetamol nga yun masig bituil but na una ng kuan nanay di na magbunganan di na pumugana Di na mo ganan mo. nagsilikusid ug mga katang Adyo dari mo na kay makadaot mo na. Nagsilatusib? Makadaot us. hindi usara mayem na sakit makadato Ang sakit ra. ug masakit Kaya ra labi eh. wa ni mo kung Kanara dyan sakit na kaadyo. oh kanang dari di magtiklong na ka maglakaw kay dari mga kanibang mga kabo-kabo dari mao ni mungot sa mga kabo-kabo wa na ba mo pungon di tanan naman ay kabo-kabo bitaw ni mga na maligin-ligin taw kabo-kabo sila ug pa ni mungot nga mainom ko usa Maulian. Diyan ikaw na lang may mamalingki. ako na naman yun ako man Naan ka pagkat mamalingki sa una. kaya pa man Katugon ko na eh. Naginaingan ako sa mga pero katugon ko. tuog sa ka mo Zawsa kay mo pag magpaniud ko na guys, ja katugon ako, murag haas, nabusog na gari, tuog na. day Ano sa ko ni uli na ilas? nang banlaw ni uli mo Si dari Mana wa. Si Mana na. Murag ngaron po to. Bernis mo sigon nga ri Bernes. pagulin na sa gikas maribok adi wibis hindi pa kay bernis nga tumog maribok Wa pa dahil si Mana. nga pa siya mana wibis nga na dahil pagkakuan nga uli si Aisa niya nga
Bato ko malbok sila ay sa kuno bali ka kamo ba kasi Junjun TV nag sa nila. Invite man banjad to. Birthday ni. Wa lagi, wa man ka na makigmitra, wa invite din pag kumulakaw kay gastos lagi. Libre raman mi to. Nilibre ni ja. Kaon ra may gun say makaon. Kani yung one aliana natug vitamins ni ja tubig. Kaya na pa mas mineral. At sa pa na mag-init ko pinabuka ba na pamunahon may imno ni ja po. Adto laman. Palitir lang na Wilkins mo kalya ng imnon. Wala kang dali ang nangana ba sila dosen na kabo. Aw 3 Wa pwede dako no. May dako ingana lang kananay. 100 do ba mo hindi. Kay magsakit may janti sa nuglaing tubig. Mao di madina uksibara na ho. Katunay na sa mineral gato nga kitang ihi ang kadag. Danay mo kuan. Sa kanan ng tubig giinom jang ihi tinaw. Mura pang tubig. Lami mo na Wilkins. Wa jay makalupig na Wilkins. Nano sa birthday nga tidulin ay. Ugma. Birthday. Julie. Katay Mama Julie. Nakantay na happy birthday Mama Julie. Happy birthday Ate Duli. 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 Happy birthday Joel. Hinaot pa anta Joel nga. Saan pagkagtaas na kinabuhi, madyung panglawas. Happy birthday! Happy birthday, te! Katugon ko, way energy. Katugon ko. Di bugtok na eh. Di. Kaya makakaw, di ara ka magtugas. Lakas ko na lagi ka. Di ko di pagkus. Tugas dito. Tutipan ra ka? Hindi ka ni ko anay. Tukon. Di na tukon. Gatat ang kakao dito lasang. Bawa ka na. Matuwa nila. Kapoy naman mas. Uy, kaya naman ka. Labong. Labong siguro. Labong na gitado. Matang tronson. Matang tronson. Mapada ako sa Ruby ng 500. Mapada ako sa tatag 500. Anji. Awa. Ano niya? Kan ka kakao tay? Ang kalutong na kado. Doon. Di mas lang. Kada bongli. Medyo nahimong kablidja. Ang saan ko rin pili na benso. Dahil yan ko gagmay. Lahi lasa. Di man. Nagsangal baka mapagod mag sa mulon. Itangan na naggraba na eh. Hindi. At man yan itong rabat. Aw. Di dahil ni. Hindi ni. Abi kagutangan kumigraba. Hindi. Mait na mata ko naman. Awa. Eman ko na sa tanang nay butilya pa din sinigoy nga na pang madaglo. Mapapag.